bisan kung sa ibutang sa dughan, mapaw di arko o sa pabadiya, panyawan ba o sa ibutang niyo sa imong lawas, the more siya ma-irritate ang imong ilong. Ikaw pa, magsugod na dayon ka o allergic rhinitis. Gani atong una, nag-infection ka, pero kay tungod kay maayo nga atong immunity sa mga abog sa Pilipinas kay langon, di bata pa ka, gisinghot na ka ng mga abog di, naghimo na itong immunity, so kaya niya. Sus kay ang katong panahon na magkuha ka, mag-allergy na ka sa kung sa nang abog kinapundo sa imong ilong, na. Sige na kaghutoy, gahi pag yun, may pa imong ubo, kay gahi pa. Saon na nga, gibutangan yung panyawan, gibutangan yung haplas, kana sa inyong dugan, mag-allergy yung mag-ina, sigurado gina, napag ang bata. Muna na, dili siya, ikuha na ng mga haplas-haplas ba sa bata, kay kadaghanan din mag-kuha yun, rhinitis. Pangtagaan na yung cetirizine, pangtagaan na yung mga kung sa pamanang anti-allergy, dito na. Paingo na siya sa asthma. Mao ni siya nagala, mao ni siya ang dagan sa problema na ito karon. So upat pa ito kong istorya sa inyo nagala. Kasakit. Kung nasa radyo, di niyo makita akong mga sinyali sa kamot, pero kung mato mo sa Facebook, dagang nagawara-wara na akong kamot ulit kung mag-istorya sa Facebook magala. So klaro yun kaya nga ang emphasis sa akong ginaingon. So, upat kasakit. Sinusitis, rhinitis, bronchitis, o allergic rhinitis. Patay, upat na. So, ito na kong doktor. Dok, di ko katulog kay sige hutoy. Gahi kay kong ubo. May pa niya akong ubo kay gahi pa. So, nagdali ang doktor kay hadlok na infeksyon, kay base niya COVID-19 Nasa may ihatag, carbocysteine, ambroxol, mga expectorant. Pagsugod nimo sa mga expectorant na igala, nga ang imong problema, dili siya tungod sa bacteria. Dili siya bacteria ba? Viral pa lang. Mudaghan ang imong problema sa imong bronchus. Tungod na siya kay nag-inom ka o tambal na dili kinanglan. Pag abot og 3 ka adlaw o 4 ka adlaw, magkagalkal na imong dughan. So, unsa may pasabot ana? Paingon na ka sa lobar pneumonia. Ni sulod na si manuing nga bakterya. Pagkahuman ana, massive na imong pneumonia, mo collapse na imong lungs, bye-bye. Kay masuspetsahan man ka nga COVID-19 infection. Pag anto nilo ito, i-test sa hospital. Pag test nila, bulat pa nga pila ka adlaw nga imong katupad, PUI tanan. Possible nga mag-COVID virus, COVID-19 infection. Nya kato isa ka buok dito sa 20 mo ka buok dito sa kuan, inyong paniba 8 mo ka buok dito sa inyong kwarto. Na isa positive yun. Di imbis nga dili yung ka COVID-19 positive, 8 na mo ka buok positive sa COVID-19. Kaya isa naman ka kwarto. Mo ni problema ron na gala. Di ta mo sa 1918 nga pandemic sa Amerika, katong Spanish flu, gikan sila sa 5 million infection sa before sa second wave, nahimo sila 500 million. Kaya wala pa yung epidemiology sa una na yung ay suspect, pero di lagi kayo structurally or scientifically proven